Bisaya lang. Tagalog lang ko. Bisaya lang ko. Bisaya. Okay. So, natay gamayng pagkabildo no sa atong igsoon nga si Brad Nicolay Duseños ug sa iyang ika-share pagkarong atong na. Mayong hapon kayong tanan diya sa YouTube channel. Nagsubaybay nining ang panang tukiay no, ako kabildo bayan sa pagtulas ng simbahan Katoliko. Apan karon mga igsoon kung nagsubaybay din ha. Mag-upload lamang ako sa usa ka pagpasalamat. Na kini mga kalihukan karon ako ang ibuhat tama ang pagbuhat sa pag-download no, pag-upload sa YouTube kini maong video, mga Facebook, natong mga social media, natong mga kalihukan diya sa pagdepensa sa itong simbahan Katoliko. Labi na yun ang atong website, fbdicolog.wordpress.com, and also giingong ko kaganiha kini nga media technology dako ni kalambikitan mga isuon paminaw kabayan sa atong pagtulunan no, sa atong pagtuo na atong mapaabot ang atong mga informasyon sa atong pagtulunan sa simbahan nga Tawanong Katoliko pinaagi sa media o kinintanan ibuhat alang lamang sa usa ka katuyuan sa iglesia, sa simbahan o sa Dios. O doon na gigamit ani mga isuon mga instrumento nga ako ang introduce niya din ha nga tugutan ko sa pag-introduce na akong itagaan sa kanasing-kasing na pagpasalamat. Labi na yun si Brother Selbert Adiati Condoliano Sr. alias Veritas, Catholic Pretender sa Dipolog City Chapter. Doon na po na sa programa sa radio, kaya sa internet ng mga kalihukan. Kining tawana, nahimo ni nga instrumento na gigamit sa Ginoo na ma-impluwensya ang atong mga igsoon ng mga Katoliko o dili Katoliko diya sa internet, sa radio man o sa mismo diya sa mga website no, internet. Kini nagpakita mga igsoon doon ay tao nga gigamit ng instrumento. Walang pasalamat ko kanimo Sir Selbert Condoliano Sr. alias Veritas na ikaw nga nahimo nga instrumento sa Ginoo nga kintanan nga gihimo ti ka nga example sa media technology